Ay, mama. Mama. Concentrate, may glove. Mother. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Kadang-kadang ang kuha ni Digong sa uli-ug ko. Na magligo may sa mong ero. Ligo na si Digong sa sapa. Kadang-kadang na wala nagod Digong, wala nagod Digong. Hi Digong. Tanang kamay sa TV. Di pa nakapunta lang. Among Digong. Among iro nga si Digong, si Presidente Digong. Ha. Mahal kita. Dahil na Digong. Digong na ta Digong. Ito, nagaws. Ano nino? Kita. Tara. Tara. Gumaya gyapon ni Digong oy. Gumaya gyapon tayo. Ikaw, managong. Digong. Yeah. Ambak. Okay, lumsan ka na mo, Digong. Apa ba? Ada dia tu. Lumsan ka na mo. Maligo ka pa. Lagi na Lance. Maligo ka pa, Digong. Naratol na siya bak. Siya tubig na jud ni. Tubig na jud ni. Digong, good luck Digong. Tugnaw Digong. Siya no daddy dito dapit oh. Say damay-damay ko yung kabuang ha. Ligo na ka dali. Kay ligo. Sige na ko ligo. Ala! Lagi ka lang naman si Digong. Hey! Hmm? Paunahan pag gamay pa. May bato pa ako kanindot. Eh!
Kita siya ba? Ha? Hey! Hey! Magpakugos. Hey! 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 Tanaa ka? Tugnaw ka, Digong. Iyan ko na yung lawat. Init man, Digong. Dili man tugnaw. Hey! Hindi na kapundi. Hindi na papundi na ako. Nak-og, dito nak-og. Dara ka dapit to. Picture si Papa. Tara mo. Ada ka. Wala ka din naman. Ligo. Ligo. Unsa na siyang kilid tai? Hey! Buang! Hey! Tugnaw na kay na siya ba? Kay bugnaw kayong tubig. Nagtiko ko, nagod siya gang. Hey! Bakit ko? Jump, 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 jump. One, two, three, jump. Sabunay na siya. Ha? Sabunay. Hey! Ay, patay. Go. Si Digong, si Digong, ako, iyan, babalay. Hindi na kuma. May samot kagamay ang lawas ni Digong. Kita man naging sapa diri o. Ha? Ay ang tulay. Tugnaw gong. Meeting ka po, Lance. Ha? Meeting ka po. Today? Gan. Abot! Hi, Digong.